me lang sir kay dapat consistent ka. Bisag na mga days nga kay baw ka nga dili mo mag-give imong all, but as long as na kay mahatag on that day, okay na gyud na siya kay being consistent mo man gyud mahakuan nga bisag asa ka padulungan kay nagyud kay maabot. So that's mo na ko ang murag secret kuno hay sir nga everyday basta bisag gamay lang na effort basta ko nang mo study ko or unsa pa na ang kuan mag-review kog something basta nalagi gamay nga effort kay okay na na siya. Ma'am Christina, no, kumusta man sad ang support system, no? Panahon sa imong review, panahon sa imong pagtungha din, unsa may mga pagsulay or mga struggles nga imo karong naagian, no, sa imo karon nga pagtungha or sa review or during sa exam ba kaha, ma'am? For me sir, ang number one gud nako nga enemy pag review season kay ang burnout gud. Kay dili gud lalim nga mo give kasi mo all every day. Muna dako kay ko pasalamat sa akong parents sir kay every time ma-feel nako nga na burnt out nako nya, mag-guilty ko ba nga mag-rest ko. Bisag kibaw ko nga kailangan ako mag-rest pero kibaw sa ko kailangan ko magtuon. So mo ko ma 50-50 unya mag-rigor ako utok. So mga ingana mga oras sir kay mo call kadayon ko sa akong mga family, especially sa akong mama sir. And then once maka-call ko niya kay ara na ko niya tagan og support ang ingnon gyud sa kuha is ayo gyud kalimot mag-rest. And then sa ako ang papa sir kay ang pimo niya ingon sa kuha kay in times nga ma-pressure nako sa akong own kaugalingon nga mo ni dapat mo ni nako ma-achieve or ang mga giingon sa uban ma-pressure ko. Akong papa yung ingon kay wala man ka nag-review para sa ilaha. So, nganong maminaw ka sa mga istorya sa uban, ana. And balik-balik ko na ko sa ako utok, sir, nga, if I want it, ako ragi mo matter. Dili na silang uban na unsa mga ipang istorya diha or whatever they expect from me. Kay, ako ganahan ko mo do well, so I will do well. I will do my best. And mo to, sir, akong support system, gid ako family. And of course, si God, sir, kay everyday, di gid ko makalimot na mag-pray nga akong tagaan og strength to continue being consistent every day until sa boards sir, and especially sa pag-answer na sa boards. Dugay kayo ni sulti ang PRC gali ang uban nakaabot na gyud sa Cebu City gikan sa Cebu Province kay para lang gyud nga mo take sa examination dayon ikalit nag-ingon nga mapuspo nakapito ba to ma'am sa inyo? For me sir, since taga Mandawi man ko kay wala ako na effect atong sayo ko ni adto unya i-cancel ra di ay. So kato nga part sir kay wala ra jud ko na apektuhan pero sa exam sir kay naghuwat mi sa announcement ato kay wala gyud for me sir kay ako wala jud ko kanang strength baron na mo take sa exam the next day gyud kay ang bagyo sa mo sir kay kusog kay hangin and then ang uwan kay although di kay kusog kay akong kwarto so kay nag-leak although di kay siya grabe unya nagbaha sa mong front although contained ra siya in one area. So ako ang utok sir wala siya sa exam na siya sa safety sa akong family sa among balay and sa akong mga friends sir kay pag check up na ko sa akong mga friends most of them sir kay especially dito dapit sa Butuanan River na ay mga houses nila na submerged yun fully sa water ay uban ng mga relatives na injure nga kanang wala siya ko in my right mind sir to take the exam the next day mo nang even though it was late very late na yun in fact nga ni-announce ang PRC nga gi-move i-move nila ang exam. I was already thankful sir bisag 2 days lang ang agwat sa original sked and the new sked kay dili jud lagom ang mag-take og exam sir niya lain kayo ang panahon and my classmates sir mga taga-Talamban they were also affected. So yes, I'm happy nga gi-move at least 2 days sa PRC.